Dakong punuan sa pine tree gilarot sa hangin sa barangay Kamputhaw sa Dakbayan sa Subo nunod sa nasinating epekto sa Bagyong Christine. Sayra nato ang detalye ubang mga kasika sa Cebu City ug Cebu Province pinaagi sa report ni Alan Domingo. Wala mo salir ang punuan sa pine tree dihang gihuyop o gilarot sa kusog nga hangin pasado alas 9 ng buntag sa Queens Road sa barangay Kamputhaw, Cebu City. Wa dayon kini matumba tungod sa pagkasangit sa iyahang sanga sa mga kable nga iya sa Telcos ug sa Vico. Gipangitaan og pamaagi sa masakop sa BFP Special Rescue Force aron luwas nga mag-clear sa natumba nga kahoy ang dapit. Gigamitan nila sa ilang mga kagamitan, diin apil kining duha ka mga babaeng sakop sa team ang nangamot sa operasyon. Usa sa mga kalisdanan na sugatan karon sa Special Rescue Force sa Bureau of Fire Protection ang paghawan yun nining kahoy nga natumba tungod kay ang sanga nini nasangit sa mga wirings. So ilang ipangita ag pamaagi aron dili unta maputol siguro kining mga wiring sa telcos ug sa power utilities aron hingpit kining mawagtang kining kahoy diri nga naghatag og peligro sa mga tawo dinhing dapita. Tungod kay adunay live wire sa kuryente, ang mga electrician sa power utility ang nangamot aron hapsay nga mapatumba ang kahoy sa clearing operation nga gihimo. Human sa pipila ka oras, hingpit nga napatumba nila ang pine tree ug gitugyan sa BFP Special Rescue Force ngadto sa barangay Kamputhaw ang paghipos nini. Amo ang na kuanan jud is ang kahoy ba medyo gabok na siya nya dako kayo dili kaya sa amo ang mo to gaamo ang gigamit amo na lang giangkor sa duha namo ka tra kay wa man mi ka angkoran god kay kani di mi ka angkor nya murag bukat ra kayo para maka-angkor mi ba. So lisod yun siya. Sa off-cam interview ni Harold Alcontin, operations head sa CCDRRMO, mato niya pipila ka mga kahoy ang nangatumba tungod sa kusog nga hangin. Hinon way nakalas o naangol sa mga panghitabo. Samtang maraming gisirad-an ang agianan sa eskina Usmeña Boulevard o sa Arlington Pond tungod kay padayon pa nga nangatagak ang mga debris sa usa ka dakong building ug delikado sa moaging sakyanan ug mga pedestrian. Samtang padayong gisuspenso sa Cebu City LGU ang klase sa matunghaan karong adlaw isip pagsiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an ug magtutudlo. Samtang sa lalawigan Sugbo, 38 na lang sa 51 ka mga LGU ang nisuspenso sa klase. Din ang uban nga mga LGU nakahukom sa paglibkas sa suspension human masuta nga luwas ras peligro ang mga tinun-an ug ang mga magtutudlo. Pero nagya po apekto gyapon ng Bagyong Christine sa dire sa Cebu kanang kusog-kusog hangin gyapon na masinati tapos na may isolated thunderstorm o pagkuan-uwan sa pila ka lugar tapos pwede ka sa suspension of classes na nigamay la lang. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.